Tapos ang lain na po ng edisyon sa atong Kisaw TV. Ako si Domino Pusong. Ako si Emiliano Ian Susuan II, Sir I, sa Florida. Ako si Hazel Lastemosa, maayong buntag, hapon o gabi. Bisan asa ka man karon sa libuok kalibutan. Mabuhi ka, Pilipino. Live from Kisaw TV headquarters, stirring stories worldwide. Here's your hosts, Hazel, Ian, and Domino. Hello mga ka-Kisaw! Diba? Welcome to Kisaw TV, ang pinakaunang established online nursing talk show sa Cebu. I'm your host, Hazel, live din sa headquarters sa Kisaw TV in Cebu, Philippines. You are tuned in to Kisaw TV, steering stories worldwide. Ako si Domino Puson og live din sa Ontario, Canada. Diba? Oo, nga nag-ingon anime. Wala pa mi nabuang ha. Mao ni among team karon. Wala pa mi nabuang. So mao ni among team karon. Diba nice kay akong cow. Diba? Karon akong hatagan og reaction ang usa ka video, no? Marites man gyud ta. Usa ka video nga gi-post ni Trip Extreme. Unsa man di iti oy, di siya tao, nagpataw-taw ra din siya. Okay, ato gining tan-awon si Trip Extreme, no, kung tao ba gyud siya o dili. Kabahin sa top 10 things to do in Cebu 2025. Okay, so ato ning gibuhat ka excited na kaayo ni si Domino, no, sa pag-explore diri balik sa Cebu. Okay, he's there. Ito man ito. So way paglangan atong sugdan ang video ni Trip Extreme. Kita ka ti? Excited na kay ko ti. Nani, ang ako ang kuanti, ako ang tawagan ni, ako ang glasses kay prescription ni siya so makakita ra jud ko ilawom sa dagat. So, nangita ko sa snorkel namo sa mga bata ti. Uy, pag nakitaan ako ti pagtaod nako ti nalangkat manggarter ti. Uy, kana ganing baratuhon niya. Yung barato niya dugay na gani na nga wa na gamit. Sumo ti nahitabo mo na nagkao na lang ko, di ba? Ikaw So, kahilig mo excited kag na kayo, dagat ti. yun. Ang Hilig mo ibaw siya ka ka. ni palit So jud ko meaning kanang to say, meaning to say te na ana siya grado imuhang naigrado. Unya, ni palit So jud ko naari ti kay ngano ti. Ha? Nanay baligya diri? Nanay Oh. baligya diri? Naan siguro Diri sa ti. Pilipinas? Or Kanang magpahimo pa ka? actually nana siya grado nga kanang 7, 8, 6, 7, 8 ana man na. So nana siya kuandaan nya na ako nagpalit ko sa katong natistingan ako kay niadto mig Hawaii last year te. Aligri kis tanan kay niadto na mi ilawom sa dagat. Unya ato mi Magkapakapa ka ilawom. dito Nya among gitanaw te. Iho. Hus pagkadaghang iho te. Pagkadaghang Di iho ba te. sige? Unya te pagsahok te. Pagsahok kay wa man ko'y glasses te. So ang ako nakitaan te mga anino ra gid ako nakita. Amin ako pagbata nimo te mo makitaan kay murag na ako baba sa iho oy na ka sud sa Lagi. iho te. Yeah, ang akong tiil, akong gikaway-kaway, ingon ang anak sa akong amigo nga ang ako daw tiil hapit na mohawk sa baba sa iyo. Mo na nakaingon jud ko ti nga, kaingon jud ko nga palit jud ko og kanang ingon ani. Barato ra kay titag $30 ra ti. So Di kanang man sa kahilig og $30 kay contact lens, no? Te di sa kahilig og di contacts. handlock di Di bawal man ko ti kay just na may kon sa akong mata. mao po. Just for that kuan lang ba sa dagat-dagat lang. Pero anyway, good to know nga naa na day na day pwede day ingon ana-ana. No, di ko kay imagine nga imong tiil na nasa baba sa ihot eh. Lagi nanyagit na Sa sila. basig mousab na imong auntie ni uli nimo, no? Domino po, Kinsa timpang. Asa na? domino ato. Pang gikaon yung tiil sa iho. O sige, ato nang sugdan. Sugdan nato ang video ni lagi Sige, Trip go. Extreme, okay? Excited. All right.
Our list of the best things to do. Cebu has something for most visitors to this tropical beach destination in the central part of the Philippines. Province of Cebu belongs to the Visayas region and features no less than 168 islands and islets. It should come as no surprise that Cebu is a prime beach holiday destination and most of the things to do gravitate around sun, sea and sand. From stunning waterfalls to historical landmarks and from religious sites to pristine beaches, Cebu's most popular attractions will spice up your holiday in this warm and relaxing area of the Philippines. Ti, mura lagi natakam ko ani ti nga pagkasulti niya ti murag nindot jud ka iti ang Cebu. Excited kay ka? Sige ato No ko kanang nung outing kay. after man gud sa pandemic ti, kay daghan na kay mga attraction sa Cebu nang gawas. Kay katong naa ko Namawi. diha ti. Wa man jud ko. Namawi sa pandemic kay duha sad bito ka tuig nga as in close gyud di ba? Adi gyud Oo kay nya. duha ni abot pa gyud tulo. Nya, Kay wa gamay beda naman yun to nga tuanan ti oy. No? Karon daghan na Karon kaayo. Sige. Sige. In this video, we're going to be taking a look at the top 10 best things to do in Cebu. Before we begin, make sure to subscribe to our YouTube channel for more awesome travel guides and make sure you hit the notification bell so you know when we publish a new video. So let's cut to the chase. At 10, Fort Pedro. Fort San Pedro was built in 1565 and was the brainchild of the conqueror of the Philippines, Miguel Lopez de Legazpi. The smallest and oldest Tribastion fort in the country, it's an army barracks, a Filipino rebel stronghold, a prison and a city zoo. It's now a peaceful... Ti na ay city zoo inside sa kuan? Fort San Pedro? Wala ti. Wala man ko kita dito akong kanyon man ti. Uy, wala may mananap dito te. Wala Ako ti may bata pa ko ti. Bata pa ko sigog anha sa Fort San Pedro ti. Sigog suroy sa Fort San Pedro kay I think kanang permintimidad on sa mo ang mga maestra da sa una ba magkanang sana mag educational tour hangtod ti nga ni dako na ko nagtrabaho na ko sa normal sige anha kay tungod part na siya sa Suroy-Suroy Sugbo katong Suroy-Suroy Sugbo nga gidumala sa Aboitiz dili ang katong bag-o nga magkabayo nga Suroy-Suroy Sugbo na ay magkabayo saba lain da itong Suroy-Suroy kuan sa git dirite akong ang akong maambit dirite kay hinumdum ka sa atong mga conferences nga ikaw gaytoy nag-una katong CINC unsa to meaning this is this International Nursing Conference. International Nursing Conference. Kay di ba pila to ka countries ang atong mga guests, atong mga participants ato. So, part gid ni sa itinerary nga isuroy pod sila. No murag ganig part gid siya ti basta maingon gani kag naay mga tourist na maabot murag maapil gid ang Fort San Pedro. Kaya nakita ko na witness diriti aside from that nga tourist destination sakto kay katong sa akong mga anak pod sa ilang school during their kindergarten itur-tour biya na sila di ba nya kuyog biya ang mama kay insaon na lang ko ay mo bantay pero mi gid ni kuan na diri singan ani pwede gid ni mao ni mahapit gid mi diri unya na pwede siya wedding kuante mga wedding reception dinhi pwede di na ako'y nakit-ante nga diri nagkaon-kaon aka-attend gyud ko ti og kasal hibong ko niya ko pag first sure mo nga Fort San Pedro gid ang reception adto dito uy kuya baan man sad ani uy nindot siya 5 PM anto nindot kay siya kanang murag nature that thing kay kuan biya diha daghan biya kakahuyan di ba aside sa kanyon ang kanyon tinama na sa ibabaw ang kanyon wala man na kanyon na pagibala no napa ang kanyon pero te based sa iyang gipakita nga video wala pa ang National Library so I think karaan tingali ni adili gid nanay National Library nakita ko sa gilid ganite tapad sa post office National Library naman diha nga buyon te nga building nako. Unsa man itong library nga naa sa kilid sa kuan sa CAP building? Sa CAP wala na. What do you mean CAP? Wala sa Jones? Sa Jones sa National Library. Dili Cebu siya City National Library to? Dili dahil National Library, sorry. National Museum. National Museum. Kanang naa sa Plaza Independencia man wala niya nahisguti no nga Plaza Independencia. Wala. Or wala pa tanahuman og tan-aw. Katong na dito sa imong ingon buyon sa CAP kay mo to ang national mo to ang public library.
Nga i-open na karon Ah, hapit na 24 hours nila ni 24 kuan sa bagong hours. Oh, nindutan no? administrasyon. Sige. Okay, padayon ta. Tulog Crumbling kita ka ruin oras that ani. offers visitors a respite from the chaos of downtown Cebu, especially at sunset. A beautiful structure with walled gardens, it's triangular in shape with two sides facing the sea. So, why use Grammarly? So, Ay, nagpaganda pa siya. maganda pa. Unsa to? Ako, kay namdum ko diha ti sa Fort San Pedro ti nga, daghan kay mangingilad da sa una ti. Iya, dili daghan mangingilad. Dili sa Fort San Pedro te, sa Plaza Sa Independencia Plaza sa Independencia. Gawas. Sa una ti pagka panahonan nimo ti nagkuan sa kada, nag-skate-skate sa kada. Wala te, hindi mo ko. Tibaw ka te sa seaside kung ganahan ka mag-skate, halagad unti ka sa seaside kay naa ditoy skating Dili rink. sa una Mas pag dili gyud puti mahadlok gyud ko anong skate. Pag- Uy, 1980s, di ba? Nahilagang skate diha. skating rink na din ha. Kunya Same sa magkuan na sad mo. Same sa Fuente Circle, Osmeña Circle, skate Kunya gyud maganana dito. sad mo ti. Magsaon na ti, mag-date mo diha. Wala ti kay ingon pa lang akong uncle ba. Mm. Kinawayon kay akong uncle no. Kasagaran ko na mag-date diha ti kay mga astronaut. Kung tulo O, si sa astronaut. astronaut. Mga kuan ko na ti ka na bang kuan kay katabang na to sa balay. Katabang Unsa? sa balay. Unsay tawag ana Ah, ti lain. No, katabang ba sa helper. Mga kasambahay. helper kasambahay. Mao ko Kasambahay. ni kasagaran. Mo. Gusto nimo uncle. Uy, pero te, ang akong grabe kay siya mukha na. Pero ako masulti diha sa Plaza Independencia, dili na siya, safe na siya ting, ano makaingon kog safe. Mao sakto tay mo ingon kang mangingilad, daghan mga kay naanay police station diha tapad. Ah. After sa post, di ba naaman diha ang main nato nga post office. After sa post office, police station. So daghan police nga magbahis-bahis din ha. So wala na. Nya usap pod katong pag-close sa Abiliana te, Cebu City Sports kay gitarong nila ang katong oval, ilang giilisan ang rubberized nga pag-usab mao lang gihapon pagbalik, di ba? Mao lang gihapon ba kay sayop, di gihapon siya di gihapon Okay naman standard issue para ana sa no nga. gitawag og Oo katong nga. sa palaro, Sige. palaro pambansa something ana-ana. So diha nanagan ang katong mga managan sa Abiliana. So diha naglibot-libot naapil usab pud ko ana. Mao lagi pud Nagpahis-bahis. ikaw man imong dagan ti ba kay namay Jollibee ti. Mao ra gyapon istorya ati mo Mao ra kuha gyud mo pag sa istorya ha. Jollibee. Ay, mao man ang Jollibee nga tong gikan-an sa una dili no, di na mao sa Santo Niño to. Di Santo Niño to bag-o na ni nga Jollibee nga very very strategic. Kay ngano Okay, dool sa pier. banggit. Dool sa pier pod, pier no. Sige. Ito no. So Sige, sa padayon imong ta. maambit sa Independencia te. Ha? Wapon aka mao ra to imong maambit nga daghang mangingilad. Kuanti sa una kay kaniti kay kanang nagpuyo mo kuspardo sa una. Unya, for some reason moagi man diri ang 10G. Moagi gyapon ron. I think moagi. Sago gyapon ko no. 10G team, sakay Wala kong pa 10G kay nausab ang mga Bulacau Park kuan. mo na. Ha? Wala pa nausab ang mga kuan sa jeep. Mga Mao lang ruta? gyapon 10, Oh, 10F, 10E, mao gyud na imong ruta. so kada Domingo ti, wakibaw akong parents ani ti. Mana ko sa kuan, Plaza Independencia. Muna kay bawa ko daghan kayong mga Ano si tita o si tito wala nang distito. mangingilad, dahang mangingilad diha. Kay giingnan man ko one time nga ikaw ha, di ka masig soroy diri kay dahang mangingilad dinhi si kidnapon ka. Ang gianaan ko diha sa Plaza Independencia. Pero ginahan kay ko ana sir, ti bata pa ko masisuroy ko. Pagkadako nako kay di na kay ko interesado, it's because kanang pag kuan to murag nagkakuyog masiguro ta diri pag master's degree. Nag-tour ta diri Kita ni DPA. sa atong Doctors murag in ni Public Agi ra ta. Administration. Murag ni Oh, Agi ne. ra ta. Dinhi. Nag-tour ta dinhi. Nindot naman ang plaza si di pare sa una sa kato imong githink. Nga stricto na pod sila, di ba sa una daghan kay mga on nga pataka laglabay. Karon kay katong karon nagi dili. part sila din nila pakanan. O kanang din pwede nga magkuan ka, di ba? Inahan ko masuroy dinhi after nag-abot na ko dito sa Cebu. Tan-aw ta diri. Ano na ni suluyanan oy sige go. Basi kaning napo Ani pag-giingon. matug. Basi kaning imong giingon kaning si Trip Extreme nga gipanulti kaning napo ka buok murag wa tingay kay masuroyan ani te. Feel nako. Kay kapoy na nga to. Matug ra buwang na.
Wang kapait. gets na. Sige, padayon ta. At 9, Terrazas de Flores Botanical Garden. Terrazas de Flores Botanical Garden is a great place to breathe in some fresh air if you're looking for an escape from the hustle and bustle of Cebu City. Discover over 120 species of plants and flowers and enjoy a meal or simply a drink at this quaint venue. Settled on the flank of a mountain in Malubog, a 15-minute drive from Cebu City, you are Asam ng Malabog. Malabog te is on the way na siya. Mukha na siyang ang part na siya sa Busay te ang Malabog. Lang sa daming ako ang no, te actually te kanang Terrazas de Flores. Terrazas de Flores to ning no. Kuan man na siya kanang maagian gyud na siya actually along the road na pero wala kayo kun nainganyo anak te. Ngano? Okay. Si mama permi kuyog namo niya di man siya pwede Lakaw-lakaw. di ba siya pwede ilambayog lang namo dito amo ipalupad nga ana niya. Murag kinahanglan siya matao gud di ba? Pwede na ibili na sa kanang diri skilled. Oh, luoy sa siya ibilin ti di mo na nga di po ako nya murag wakay ko na-attract kay murag tan-awa. Pero kay baka mura siya ko ano kanang Banawi Rice Terraces. Murag pa to siya Mura human iyang dito. Yung mga anak ti. Mo na kinatawan sa kong mama, grabe sa din mo kayo. Okay, padayon ta. Uy, mo na to makita dito. Center Cebu. Ayala Center Cebu is a large shopping mall that features all the necessary facilities to spend a pleasant day when it rains in Cebu. Kaniti kay human na ta niti. Bitaw. Aron sa kasayuran sa uban no, kaning siya nga video niya karaan ni kay ngano nanay bag-o ron niya. Just watch our last kano sa to nga live na to dili live Previous na to nga salida. Previous na to nga salida kay naara di bag-o na gyud bag-o. Bisaya salida. Ang bag-o na mga salida kay bag-o na gyud to wala ipaganda. Wala to'y paganda. Okay, nomdom sa ko ni Sir. Kinsa kay tong kauban to sa trabaho ti nga kanang kuan, kanang bayuton ba nga kuan ba nga mo salida. Oh, Sir Makan. Ug katong usa katong din. Peserla. Tibuhi pa Sir Peserla ti. Limot ko ti namatay na baka no loy ambo. Hopefully wala pa kasi malingaw kay ko tong Dr. Peserla ti. Grabe to si Dr. Peserla kay ano, grabe kay siya mo English. Kay kuan beto siya di ba international linkages beto siya diri sa CNU sa una. English niya grabe sa siya Bisaya. Bisaya okay ginangay ko ato niya o si Sir Dr. Makan pod pero katawanan jud kay na si Dr. Peserla every time nga mo speech na si Dr. Peserla ginahan jud kay ko nya kanang pakikistorya ko niya kay wa jud nay kuan katawa gyud na nga kuan bungga gyud ang katawa niya mingon ako jud hinumduman niya mingon gyud na siya hoy Marlon asa man nimo sa leader. So anak man na ang mga kuanti kanang mga mahuyang nga lalaki. Asa man kamo sa lidaron ha? Asa man kamo rampa? Alam din asa ka mo rampa. Ana, di ba? Katawa lang kay nang salida nga word nga asa ka mo salida. Ikaw te sa may salida ni mo ron. Sa mga na may tsura uy. Mo ni akong salida ron mo nagkaw-kaw ko mo ni akong salida. Okay, balik to sa to salida. Okay, so mo na murag di kita. It's also good on sunny days. Okay ko maingan niyo ani iyang video sa Ayala kay mas nindot ang ato. Sinihan sa Ayala ti kay karaan naman sa Tino. Karaan ti pero wala bi ako kita aron bag-o. I'm not sure kung naa ba pud sila pina-directors club pareha sa SMCT o sa CC. Social na baya ka. Di biya ka mo tanaw og kanang kuan kanang dili directors club. Social naman ko ti basta libre ti masosyal kung kalit. Basta ikaw kay ano ka sa Ultra Vista Rama. Ako vision wala na biya na mga vision ron. Ano ka sa Ultra Vista Rama, Vision, sabi gito? Oriente.
Ultra Vistarama, Vision, Oriente, o kung saan man 7 Arts. 7 Arts. 7 Arts! Karana! Cineplaza. Oh my Cine God. Plaza! Sige tayo. Oo! Mapagabata na ako, tiki. Tanaw mo ko, tiki. Ako ang, Ang kanang duha di ati at bang sa Gaisano, Metro, tapad man na, duha pa to kundok, di ba? Cineplaza o correct. Cinerama. O Cine Plaza o Cinerama. Yeah. Tapad Nga daghan kay sila. dugo. Nga mahit. As in. Karon ti Sige. wala na gyud usa available anang duha tino. Wala na. Sabi na mo yung kata karon te, wala nagibisag usa ka dugho te. Daghang gyud Wala na, dugo dati. himo na siyang Novo. Oh, Dili siya, kanang ang ang Cine Plaza gihimong Novo. ang katong duha, Cineplaza o Cinerama. Ang Cinerama kay gihimong baligyanan og kanang fake nga DVD. Napay naman kay DVD ron te. Wala na kaayo te. Wala na no. Wala Sa una kay daghan ng DVD baligya. Sige balik ta sa Ayala. All right. From health beauty centres to sportswear and from electronics to brand name fashion, you'll find a wide selection of goods to here. With a choice between over 40 restaurants, there's no chance you'll starve in Cebu come mealtime. Ayala Mall's cinema and other leisure entertainment venues are also at hand for some popular activities. Seven, Cebu Viewpoints. Cebu Island is rather mountainous, which offers visitors a fair viewpoints and observation decks. For instance, you can enjoy panoramic views of Cebu City from Tops Lookout at Bay Hill and from Mountain View Nature's Park, also on Busay Hill. So, ang kanading Busay Hill, daghan din na diha og mga park na Busay. Ingom siya na, ang Busay Park. Wala ko kadungog anak ti. No, di ka na Pero daghan diha ang mga kuante, daghan na diha ang mga bag-o. Basig pag anha niyo ti kay wala pa ng mga park, mga tindahan din ha. Nanay mga tinda-tindahan man kasi ay daplin. mao Sige, ba? pero isulti ko Cebu Viewpoints? Yeah. Basig ang yang pasabuti ba? Lantawanan sa Cebu. Lantawanan. Pero kanamdam ko ti, naman to'y lantaw diha ti. No, sa Cebu, sa kuano? Diha, sa Tops? Na ay lantaw. Mao na siya ron, giilisa na. Nasa Tops of Cebu. Ang katuingon ka lang. Ninapag nakalimot ko sa usa, na ubos-ubos gamay. Nanay daghang kanon diha ti. Mao ba, aligri na di ay. Kaya katong kanamdam ko, katong buhay pa may igsuon. Dito, mata na nga toan ni. Before ko nilarga. Libre siya may igsuon, no? Lagi. Sige, balik ta. Other stunning views that require serious hiking can be found in the southern part of Cebu. Kung makakita ko ganyan aning view, na ako'y mahinamduman. Sa Baguio. Dili. Di ko, na ako'y mahinamduman. Ikaw kayo mahinamduman kung makita ka nga view? Kana? Asa sa taas nga view? Kana? Kana. Sa man nga view ti sa Tops? Di ka mahinamdum ni Julito? Hala, uy, si Julito ti. Ito mo chat si Ray, sa to ti? Ray J? Ray Rick K. J. Si Rick K. Imo na chat siya ti kung asa na nato makita si Julito. Kaya ako besang doon, di ba? Magsuroy-suroy ta. Suroy-suroy Cebu. Julito, ha? In fairness si Julito, kay bawa siya sa population. Diba? Bisag layo kay biya, no? Kay bawa siya sa population. At least nagbawas. Di si Julito ti, wakto nagamit og kuan kanang unsa na? Automated counting machine, ECS. Wala siya ti. Okay. Padayon. Diba si estimate rato kan Julito ti giapil niya ang mga mabdos ba? Ti giapil niya ihap ang mabdos nga basi kaluha anak triplets mo to giapil na sa approximate 10 million. Apil na 10 million. Og ang apil na to mga namatay sa ti. Na 10 million. That require serious hiking can be found in the southern part of Cebu. The tallest mountain on the island, Kana ti, di ko katuo ti nga na Cebu ti. Pila ko ti ba di ba kani siya manananggal ti no si Trip Extreme o siya nisulti siyang pangaan. Kasi mo ti ba sini dalikyat siya sa pero noon kasi
taga Bohol diha, unsa ikomentaryo ninyo? Or di man sa tingin ni sa Bohol no, Chocolate Hills? Osmeña Oo nya. Nya ti iyang di gitutuluhan og ikuana. Osmeña Peak. No, sa Osmeña Peak ti kay nindot gyud siya pero ako kaadto. I think mao tingali ni ti kanang Ni as in ana tumoy jud. man gyud na peak man gyud na siya sa southern part. Na Unya ganito na yung jud movie. murag Na yung movie silang Catherine Bernardo nga diha sila nag-shooting sa amo Osmeña ba? Peak. Mm. Amo ba? Basig Kanang nice. kanang di ko katuging nani ang now nga murag naay magdaghang hills. Mao lagi kay ako nakitaan sa katong nay nag-post-post sa Osmeña Peak kay kuan ra mo. Di Kanang ato ko na i-search ba ang Osmeña Peak atong kanang i-search kay wa ko tagbaw. puro sila man to bukid. Ako nakitaan nga kuan Ay naku ni. Sa man ni. bukid sad noon Sa eh, man di ni ba? si kuan oy si Trip Extreme oy. Gipa-search pa man ta oy. Lagi. Oh, di Ahay. ba? Sige na pero akong si Osmeña Peak. Ay Mm. kasama. Kay nakadungog ko ani sa una kaning Osmeña Peak daghan kay mga niya ni mga taga call center mangatkat didto. Mm. Unsa ka sila didto? Grabe. Tinuod jud di ay ti. Ha? Wait, tinuod jud di ay. Nga? Nga kani Osmeña Peak. Amo Pero ba? dili pero lingin man ang round man iyang tumoy. Oy nga rin sa picture kay mga tuybo man, mga Hait. peak, di ba kanang Mao hait. lagi. Oh, hait man te. Oh, mura man di ka na siya nasayop nga Chocolate Hills ni iyang gipakita. Lagi kay siya ay kapoy man oy, kapoy magtungas didto no, Kanina kapoy lang chocolate. picture no. Wala na kanila ng Chocolate Hills kay ikan kog buhol. Wala na lang gyud siya nananaw sa Google. Oy nga naa man ma-search naman ang kuan. Ay naku. Uy, Oh, basin. Uy, basin naagyo ni dito. Naku si mission lagi ko ni extreme te. Ah, Uy, na-vlog oh. te. Okay, padayon ta. Peak, located in Daluguete. So, naanay Ako nas dalagit, i-check. te? Oh, na diha. Ah. Nya na yun Oh. naong, te? Awa, te, nanig naong, te, kanindot, te? Unsa kuno na? Sa Dalaget kuno na awak ka ng bukid sa Oo, Dalaget? Osmeña Peak. Kani. Baka, Nindot tagog naong, te. mao lagi. Naman ay kuyawan sa tay kadaghan mo din daghan turista mga rino. Tungod ni Trip Oo. Extreme. Okay ba ani nga kuan nga kanang dapit nga kuan di kaay ni kanang tawag ana nindot di kaayo mura magnaas Thailand. Ti base sa akong nakita diri ti kay wala Mm. gyud unless kung niadto gyud siya sa pinakatumoy, basi niadto gyud siya sa tumoy. Mm. Sa Ah. base sa mga nag-post ti kay wala man. Oh. Layo kay Okay. dagat ti uy. Nya ano Ah, nakakuha gyud siya sa basta kanini. kasi ga drone siya ti uy. Di ba ingon ko nimo Ah. manananggal ti ngayon na siya uy. Kani si Trip Extreme manananggal siguro ni kay ang iyang mga kuha na mas kalangitan ni may ganyom gyud ta moadto ti. Murag malamian man gyud ta ani. Uy maganahan Okay. man gyud ta. Sige, padayon ta. Municipality, some 90 kilometers south of Cebu City. Awati, inaani naong sa dalagit. Dili man ti uy. Kalindot. Kalindot gud ti. Kung ingon ani man gani. Grabe no? Dalagyat daw yang giingon ti. Oh, dalagit daw ni. Murag Kanindot ginahan naman kay ko na moadtog dalagit da kay sa una nalbo kay classmate nga taga dalagit tapos pagka Pero ti kanindot kanang niya. dalagyat white sands gyud na siya. So motuo ko anang Ah. dagat. Pero ambot ang kanang mga bukid-bukid uy. No? Ginahan ko mo Hmm. kuan dito ti puyo sa dalagit. Kay mga Wala, buutan ng mga tao dito. Daghan kay kag nahan ti. Lagi. Nahan ko no ha Bisaya kayo. Daghan kay kag nahan. Nagina ko mo puyo og multiple areas. Okay, padayon ta. Kinahanglan ka mukhang kuan Two- ana, multiple entry nga kuan. Visa. Laon sa To bana this ti. summit and many O others di ba o nagaso-aso pa throughout gud the island are readily Awa ti, di ko katuo ti nani si Buti. Ang gutlong ti oy, di na siya. O may laing sibuting ispili sa kalibutan no. Ra. Grabe. available. Di ko katuo ti nga Cebu City to Cebu to ti kani ti nakanihan Awan jud ka na. diri. Oh, kana lang daan bisag di pa makita iyang pangan. Kay bawo Klaro na na. ka. Sige, atong tukion. 6 historical landmarks in Cebu.
Cebu was the first island of the Philippines colonized by the Spanish, led by the Portuguese Magellan during the 16th century. This long and tumultuous history Ha? Kinsa te? Portuguese. Si Magellan ko. Isa si Magellan te. Masin Magellan. Um, Kibaw ko kan AI siguro nis ko ante trip extreme te. Mo nang kibaw mo pronounce. Ano naman at Magellan naman. Sige, Magellan. padayon. Yusab man Yawad niya ka panga. has left plenty of marks, many of them located in Cebu City. From Fort San Pedro to Yap San Diego Ancestral House, and from Colon Street, the oldest street in the Philippines, to Lapu-Lapu Shrine, there's a great choice of historical landmarks to visit in Cebu. If you're pushed for time, there are several museums in Cebu City that explain the history of the region in detail. Atong nakita ito Santo Niño Tino. Yeah, Santo katong Ano yung sa Magellan's kani? Cross. Sa Kani is Santo Niño cathedral? te. Ah, Santo Santo Niño Niño ni. gyapon naaman sa may fountain na gusto nga. Mo na Ah, diyati dapita nga sa luyo ana maglinya ang mga tao para muhawk, para Muhawk. muhalok. Ikaw muhawk sa Sure gati. ko wala. Oh, pero sa katong giingon nimo nga dili ko mo kis mo hawk mo tilap-tilap or mo unsa diha sa kana sa ato. Dili ti kinaaman sa iyang syempre di ba ka oriented di ba? So Oh. naa dihay ko ani Santo Niño iyang rebulto Oh. nya gisud man na class. Kaya diha sa ubos niya ti kana inig tambo gyud mo ana gyud mo sa imong naong naa dihay murag gamay nga I don't know unsa na di gibi ako katoliko Bato? usa ko nagbasa. Di murag naa siya kanang symbol tingali ni Santo Niño or unsa na. Gisud siya ti nya mohalok sila ti. Nahibong ko unsa ka dinhi lang as in mo ana gid sila ti. Mo ba? Ilang pahirat og panyo, ilang trapuhan, ikulimpyo no kanis tanan tingali no. Di ko mayon Siguro. anak. Mao na siya. Tanaw ka na. Ako ti pagamay na ko ti gidasong sa mama diha sa Santo Niño ipahawgon ko sa upagkon sa misa kanang ana sa murag unsa man taong Ato lagi siya gihawgan lagi dili mi wala ti mahimuot ko ti kay manuktok sila. Makamatay Ano gid na man? sa senior. Manuktok sila sa glass. Kanay ato dito ilang tukon. Yung mga Mo G ba? basta natuog mo kasi ilang gipukaw. Tuktukon nila ti nga mga G din sila ana namin. Katong Ilang sa una katubo kay ang glass. ako yung mabuak ti. Mao lagi na may gwardiya noon basig ang katong Dili. grabe mo tuktok ti madungon. Tinud anay gyud natin mao gyud na ang katong rebulto nga gidani Magellan. Mo ilang giingon ti mao daw na. Ah, Pero ang kanang i-position ti dili na mao. Replika Ay, na lang kuha na na ang na. i-position. replika. Kuyaw kayo kawaton ba? Idagan unya, di ba? Daghan bi kay nagkwintas, daghan bi kay nag-gold ti. Mga Mao ba? donation. Ikaw ba Nainteresado istorya sa nako ko. ti? Istorya nako di ba? Interesado ka sa gold. Uy, matigok mo daan ni. Matimal ani itong nauti bo ni. Gukbuk daan ni mo ato sa Santo Niño. Dakong kong diretso ma'am. Ikaw mo gatong duha na ingon ma'am. Ma'am kamo gatong kasi Ati. Kasi Santo Niño na atong naong duha dito ti. Moingon daw. Bawal. Oh, Moingon beware of this person, people. Ini Ikaw ha? Unsa ba Dili, dayon ti? ikaw mo istorya. Ikaw mo istorya nako, di ba? Nga. Bahin sa kwarta. Katong pag ROTC nako. Ilang gisapyaw na noon katong ihulog nga na sila ko Una na katong mga sudlanan sa kwarta ti. ikarga sa armored car nila ka ng Panahon sa bangko, sinulog. di ba? Ikaw to Katong naiagyanan ang mga sinsilyo. ROTC na mo Diba? ti. ROTC. Kano sa apat to ti? Kuha na to ti. Wala na. Matanon pa ang kuha na to ti sugbo. Wala na ti. Kuha na ron ti. Check na tingali ron ti. Uy. Ay, QR code naman ang ti. Oo lang. Pimaya na ron. Uy. PayPal o sa palagin. ang ipasapasa kay QR code. QR code na lang. Father, QR code. Father sent na ang QR code. Diba? Ano na ron? Hindi na mahasol ang Nanas bangko ni ana naman ko. Ting ding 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 ding. Sus, kadaghan no. Di ko ka-imagine sa kuante sa GCash account. Murag ma-exceed gyud na sila tino nya limited ra biya na ang GCash. Kasi na ay kuante kanang unlimited nga GCash. Ang Paymaya kay dako sila. Diba? Dako sila kuan.
Pero ingon man ka nga Maya kay wala pa kayo accepted nga kuan. Dili Accepted ti ako na. namatik naaman pero ang akong namatikdan sa Paymaya ti mahal siya. Mahal siya cash in. 'Di ba ang Mao cash po. in sa GCash barato raman, And, ang Paymaya ti mahal. Diferensya gyud siya. sumay na lang Nya ko. Pero kung mobayad ka ti nay bayad ti, nay service charge. I think so na murag Wala ko. dili murag wala ti. Kung ang imong bayran naay Paymaya murag wala ra siya. Di ko sure lang Oh. ha. Pero ang Ah. GCash ti kay sige man gud sila update ti na sila mga nindot nga feature ba. Like for example, na kay BPI nya Mm. mo cash in ka imo bank transfer walay charge. Mm. Di ba sa una Oh. di 10 pesos lang ang charge. Bay 5 pesos ba nay charge ti ba sa BPI. Karon kay wala Oh. na. 10 pesos na Hinumdum ko lang. anang GCash ti pagbatanon ako ti kay kuan man ti wa may mo kuan ang GCash sa una. Karon naman na sikat no? Nisikat siya ti pag pandemic. Kay tungod Mm. kay kuan na lang ba kwarta-kwarta na lang ipadala, ana na lang. Oh. Sa Ang una kuan kay gani hinumdum ang ko email gani ang kana gani mga kuan ron ti mga Palawan, Cebuana, murag ni wala na. minus na biya ang Palawan kay daghan man jud na murag ni lesser na ba kaysa pagsukad pag naa na ng GCash o Paymaya. Kay Okay. ato naman Kuan nila. dali mo kay naaman sa kuan. Pero mo sa Ano lagi tanan makuhaan sad ko mo cash in. mao na diha. Naa dito tanan na Wa. pwede ka bank transfer, mga unsa pa na. Pwede ka mobayad sa mga government Mm. services like kuan kag passport. Pwede dito NBI ato dito kang bayad. Pwede Sa ra. GCash? GCash nanay government services din ha. Sud sa app? LTO mga sa app. Nasa app. Oh, nindot ti kaayo bi maglukat tag kuan bi. Sa PRCT anak ko permi din na mo bayad. Sa PRC Dili? di ba di ba kung mo online mo kuan ka sa PRC mo renew ka, Mm. di ba appointment ka. Mm. O ini appointment mo bayad biya ka di ba? Diha na lang. Diha ka mo bayad. Nya mag-print out Oh. na yun ato sa imong form para abot dito sa PRC diretso na. Di pa ka mag-renew. Wala man ka mo renew. 2026 pa. Muli ka ana. Dapat muli ka. Oo. Muli naman ka every year te. Paning ka mo Oo. ti muli ka every year. Pwede din ako'y hangyo nimo te kada uli Unsa man? nimo. Pwede usa lang ka nasod imong atuon. Dili ka nang tulo ka nasod. Karon man gud tulo. Japan, Korea, Pilipinas. Pwede usa lang. Or ani na lang, pwede duha lang. No, Uy, di ba? uy. Udyo lami imong pag-uli. Tingnan mo, tanawa Katong ha. last time dali ra kaayo. Last time nauli ka. So naara gyud Mm. ako'y time kay Mm. bakasyon namo. So okay ra Bakasyon. gyud ako. Pero ikaw sad may nawagtang kay nagbanding mo sa imong pamilya pero okay ra nilaga kag Manila so. Karon na sad nauli ka. So ingon-ingon pa ka nako ti sa sunod na lang ti ha magbanding jud tag maayo manuroy gyud ta. Karon Ato ta nakabo. ni Ato na sa kang Japan, Korea, o napaday Palawan, moadto pa gyud ka. Ang sunod Unya ani te, nagklase pag ano, yun. nya Di dayto nagklase klase pa pa yun. nako, nya pinaana pa ko nga, "Ti manglaag gyud ta aning July 14 ko na." Og na, tioro ko kadiyot. Ngano na tiog ko, klase Mm. naman di mi. Uy, gabi ra man ko kalaang. Basi sa sunod ani te, ug-uli nimo te kay din ang kalaag, simbak ko lang kay So manakit sa rayuma, so tiguang te mata. ako pangutana, balik na di ang klase sa June. Niirog na siya gamay possibly basig kami kay ang niyang DepEd na-start na sila June 16 ilang klase. So kami So naghinay atras kay August man ta mi supposedly. So sa giirog may na sa plano mga ana July. ti. May plano ana nga mobalik sa original. Mo'y ilang ingon, hinay-hinay nagbalik. Pero the other private school kay gyapon sila magklase. Pero kay bawo ka News ti, na akong nabawaan. nonsense man kaayo ti nga nonsense kay nga magklase na i-synchronize sa gawas ti ba? Nonsense kay ti. Kay magklase puting inita. Mo na ilang gibalik ti. Kay 'di ba kung kuyog mi sa gawas 'di ba init kaayo during May? Correct. Kay Kung klase man. atuan na gud, kung atuan man gud na ang May, bakasyon biya so nara sa balay. Nibasa mo ko sa history ana ti nganong ang Sa pag-abot sa K-12. Amerikano dinhi katong pag-abot sa Amerikano wala nila gisunod ang educational kanang timing sa Estados Unidos kay ilang Tungod sa nakatunan kaingon.
O tungod sa kainiton sa Abril, mao na ilahang kuan kay ang Americans ba ang introduce og education sa Pilipinas aside from Spaniards. Ang American gi-continue ra nila ang timing kay tungod sa kainiton og kinsang bright ta nga nag-usab. Dili mauna nya og kinsa sa gano sad sila nabugo silang tanan. Asa ba natin sa Senado ba na? Di ko Di sure na sad di kay ko or sa political House ti. of kay ngano wala man sa giubos. Ti, Wala sila basta naa sa Kisaw TV kay di kay ko political. di kay ka politically inclined. Basta So ako naa na sa lang Kisaw ani TV. ako na lang magpolitika ani nga naarabat ako sa gobyerno. Aron Maghilom ikaw na ra lang ang ko i-bash. dayon dihati. Ang dayon kasi na lang ko unsubscribe. Sige ba na yun? Muhay na lang ko daan ni si Buap Towner kay sure ko motanaw siya. Hello si Buap Towner. Ay, si Bob Towner, maayong buntag. At 5, Cebu West Town Lagoon. Cebu West Town Lagoon resort with a water park settled in a large man-made lagoon in Mandaue City, just north of Cebu City. It's equipped with giant slides and water fountains, as well as 2 large jacuzzis for adults to take a break while sip cocktail. Other leisure amenities include Happy Jack's Cafe and Bistro and karaoke with a select tracks in English and Tagalog. It's a perfect place to Ning kati nga updated na ni Tino. Nindot na siya ti. Actually ti kanang nakaanha nami sa akong mga anak kami rang tulo wala mi nag-check-in. Kay ngano ti impractical man gud ti mag-check-in ka ni naara sa Park Mall. I mean naara sa city ba? Mag-check-in pud ka di ba? Dili ba ingon nga Muli na lang wasted kas ang pardo. time. Di ba ingon ma-wasted yung time sa travel. Kay naara bi sakay kag 01K ti. Oy, kung 01K sakay ka Aurelio. Aurelio. Pinakahinungdol jud ko ana ti kay kanang pobre pa makatong panahon na charot. Di ba? Karon ka improve naman. Improve lang para walay mo react din ha bashers. Na-improve na wala man panindag saging ti. So mo Kasi na check siya. nito kayo nga, improve nga. Nakita mo di ka naman ligyag saging. Wala na ti kanang na-improve na gyud ko ti kay wala na ko maninda. Nanuroy na lang. Nanuroy na lang ang saging. Nag-supply nagsaging. Wala na display ti. Nanuroy na kada balay saging mo di ka. Saging mo. Ana na siya. Nice dihati sa West Lagoon. Nindot na ko ron kay daghan nag-slides, na-improve mo. Manuroy nya ta diha. Pwede ra man ta mag-tour. Ang muli lang ba dili ta ingon nga kuan. Na si entrance, no? Na siya entrance. Nakalimot ko pila to. Parang 300, 400 ba? Okay, Nalindot fine. ko na ilang mga kuan dihati. Nindot ko na ilahang mga conference Pagkaon? room. Ilang conference room. Naman Sa si daghang abang mga conference room? Abang magkisaw Yo ta. para magkisaw ta dito. Magkisaw ta sila conference room. Magkisaw conference. Kisaw Conference at West Lagoon. Di ba? Di ba? Yeah, agenda to be TBD, to be decided. Di ba? Wala yun to. So mani, oy. place for a longer vacation in Cebu. At 4, Cebu temples and religious sites. The long and hectic history of the Philippines started in Cebu, which was the first European settlement in the country. The different nations that occupied or simply visited the country since the 16th century have left a lot of sacred and religious sites in the province of Cebu. From the Basilica del Santo Nino in Osmeña Boulevard to the Taoist Temple in Beverly Hills. Tigaro mo naka-realize din nga ang mga settlers din sa una sa Pilipinas nagbilin din sila og mga infrastructure, no? Parehaning Taoist Temple o kanang Santo Niño, no? Dili man din na sila fully Filipino, no? Mga bilin man din na sila sa kanang mga Pareha to mga Spanish, kanang mga Spaniards, you mean? Ana. So dili sila kanang Taoist di ko makalimot anang Taoist kay nanuroy mi sa kong tiya sa una. Ingon di akong tiya kita siya rabbit di so white rabbit ba kita siya puti nga rabbit ingon siya hey kay akong tiya ko man to kuno hay kanang American citizen slangers kay ba hey Joe there's white rabbit. Yeah,
Sure ko ningita ka sa sahog. Sa sahog o sa kuan kay imo Dili, gyud nang di, nangita di. ka ti kay nagtuog kag kuan. Ay, Kindi. ang akong gipangita, di ka to maligyag sigarilyo, te. Kaya Kay, maglaan basin na ko. siya, White Rabbit. Mana tas kung tiya, unsa man ang ginahan tiya, katong naihapin or katong wa. Oo. Uy, lami biya nang naihapin. Kanang mahigit ang hapin. Ingon ka, goy, lami ang naihapin. Oo, di ano, di balain ba sa White Rabbit ba? Ikaw lain kay ka, uy. Sa White Rabbit, uy, yatag. Kuan, White unsay Rabbit. abi na ko mayon pa sa imo tiya, nga. Tiya, ngano di tiya ang White Rabbit, nag-hypo ka? Di ba? Basta mag-hypo, White Rabbit na Ay, ipa-usap nimo. um. Tell mo sa ka sugar, unsa ba na? Oh, yeah. Oh, yeah. Ingon tiya, White Rabbit, that's so cute. Na-shock din mong tiya sa White Rabbit, eh. Ako tinakadto na ko aning Taoist Temple sa Suri-Suri, Sugbo. Sad. Ay, yeah. Katong managed by Boytes. Aboitis pa. Dili katong Nindot ni siya. dili magkabayo lagi, dili Magkabayo. ang katong Uy, tayo lang na magkabayo. Sinyag labtan ta sa magkabayo, ti. Uy, mukuan biya na ang kabayo, ti. Musuki Tanaw. biya na. Wala ka. Musuki. Biya, Masa musuki? unsa na yun? Uy, kuno, uy. Unsa na? Wala, wala biya na ang kabayo. Basta mo, Batiran. Batiran. Di kato ti nakahinumdum ko ti katong CINC gyapon nato. Nagdala na naibya to nga kuan ti. Na Yes. Japan, na Japan, Korea niya. Mo ti akong kuyog ti nagpanon mi ti malibog ko ti kung asa na ko pakanon kinaabi Muslim. Dabi ako Pakistani nga kuyog ti. Ko bahala na pa diha nang mi sa ukad. Golden Cowrie na sa lahog nangaon mi. Ipay kay sila ngadto ni ka sila na. Humanti na nga na mi sa Taoist Temple, bahala ka diha katong Pakistani ti. Uy, believe ko sa Pakistani ti kay nag-ampo sa tiyan. Isud yun siya sa Taoist. Yung paampo sa siya dito. Naampo siya. Yung ko nga, I'm sorry that I brought you here. I know that you are a kuan. Di ba lain man ang Pakistani ti? Muslim na sila. Mura. Buddhist. Oh, Kasagaran, Muslim. anak. Ay Muslim, Ako, dili Buddhist. Kay kanang Taoist Temple, Buddhist man ka anak. Oh. Buddhist na to. Taoist. Taoist. Oh. Kanang nakaanhi ko ti nagluto sila something so nangaon mi dinhi diri sa Taoist Temple. Nanay baligya sila ti og kanang mga gagmay nga mga figurines nasa kilid na maligya sila mga t-shirt, mga nana. Mga souvenir Yung mga na sila gold, no? kapoy magtungas dito ti eh. Diha? Pagtungas ang maghagdanan biya ka di ba? Padung taas. Ay susti, nako istorya ana. Sa among CHN, nagsurisoroy mi sa among CHNT, nagbalay-balay ana sa balay-balay mi sa CHNT. Susti na diskubrihan man din namo nga ang luyo de ay sa bukid kung asa ang Taoist Temple, mao man day ang among CHN. So, mong area. dinangan tumig Taoist Temple. Mo okay. Pag human adto inyong duty, wala na gipa-duty. Last na to. Kay ngano, ang feedback nga nahibaw-an ti ang mga estudyante magligid-ligid sa daan. Kay magpicture. Mao na. Speaking of kuan di ay nakoy chika nimo later na offline. Akong chika nimo di ba? Just recently kay nagkuha man ta og katong mga transcript of records, no? Just recently. So nakoy update, no? Nga makuan jud maulbo imong kaspa. Okay? So ahak ani sige dayongan. Ahak ko dili na kaulbo sa akong kaspa kay nagkao ko. Ako sad aman akong gibutangan og kanang kuan aron di gyud mo lupad lang akong kaspa. Kinoy asa na imong salida? Wala na salida. Asa karon Wala salida. Nara. At 3, Cebu Waterfalls. Covering an area of over 4,000 square kilometres, Cebu Island features rugged mountain areas and limestone plateaus to the north and south of Metro Cebu. You can find more than 90 waterfalls in the thick jungle around Cebu. A few of them have become famous. Tumalog Falls near Oslop, Kawasan Tumalog Falls near Oslob kay nakaana nako diha. Kaning Kawasan nakoy
na dunggan nga pagka kuan daw kuan daw tinag kanang kana nagbaha. Ninawagtang daw na, Nagsug. di ba? 1 to 3 man na. Nagsug. Mm. Nawagtang daw tiriti. Maingon nila. Wala na sila kabalik dito. Ang akong nadunggan ako ti di gyud ko ganahan bitaw maglakaw-lakaw. Tanawa ha, very ironic. Di ko ganahan maglakaw-lakaw pero mahapon di ko lakaw. Ano maglakaw-lakaw niya, Di mulakaw ba? di gyapon. Anyway, Mm, sa Kawasan ako nadunggan sa akong uyuan ni Tio Leo. mm, Kay nahisgot man to mm, about tourism. Di ba? mm, Kay kailan tingay ka kay he's atong tourism secretary. So nahisgutan na nga diri kuno sa Cebu. Oh, actually particularly diri sa Cebu grabe mm. na kuno kay ang mga bayad. Sa kanang Uy, gitawag og mga environmental fee, mga something ana. Ngadto uy. kuno sa Kaupasan na kuno mo escort nimo, nga Mm. mukuyog nimo ngadto pa. So mubayad ka. Aside sa Uy, entrance, murag naman nga entrance mo pero barato ra. Mubayad ka na escort na kuno mo escort nimo. Unsa ba na? Uy, wala ko kaabutan ang anay mo escort. Mo na no, ingon what sa if akong di ko uyuan, i-escort? mo escort. Gid na, Mao mo akong escorting ngayon nimo mo guide nimo Yeah, patungas. what if ikadag ika 1 million ako sig adto og kanang kawasan niya. Di ko manginahanglan anay lang serbisyo. Maligo ra ko sa I kuan. I don't know kung unsa ilang pakulo. Basi moingon sila nga, "For your safety, ma'am, we need to we need you to have a kuan, kuyog yun." O, di ba? O ba? Nya Babaan magpakugos na din. lang ko anang mukuyog ti. Depende kung makadaog siya nato. Speaking di anang mga speaking di anang mga waterfalls, mahadlok mo kung anong waterfalls uy. Ano man, mahadlok man ka. Kanang Sige, naay kuan, naay okoy, mahadlok kag okoy. dili naabiya na sa mga Iho, bukid-bukid, mga kakahuyan, di ba? Bisud ay kay maabot mahadlok ang kag iho dilingon nato. grabe, grabe sad kay uy maabot ang iho din na ka-imagine ka? Maabot ang iho? Dilingon Dili, nato? sure ko na mga bitin. Nanay bitin diha kaha? Siguro. Kay hinumdum ko Nasa tinakoy istorya anang Kawasan Falls sa una ti. Kay na ang ilawom daw na tinadaw dako kayong bitin maingon nila. Di ko sure. Basin gisulti ra to sa akong mama aron di ko maligo. Hindi ka Mm. mo laag to. Mo sa dinhi Yeah, akong buhaton sa akong anak 'no. Ako day ingon nga, hadlokon. sa dihang mga waterfalls sa south, na diri daghang bitin nga nagpundok. Na diha si Zuma. Na si Zuma Naligo. Mayo day sila, "Mami kinsa na si Zuma kay karaan ba ng Zuma." Ah, Na si Zuma, dako kay na nga bitin. Unya, mm. aside from that kana gani mo kalit nagkuhan ka tong nahitabo sa north nga Mm, waterfalls nga mopalit og mm. suba, daghan kay nabanlas. Maski ang Oo, weather kay maayo bitaw. pa kaayo, 'di ba? Mo na Mao, dili ayawan ta natin no. safe Ah, anong waterfalls din. hinumdum ko siyog adto sa kadaghanon ko sa katong Kawasan ti kung patan-on pa nako ti kay mara man jud kog Mm. ma-attract sa Kawasan Falls. So tanan akong mga friends, akong mga kaliwat, akong mga relatives dadun ako dito sa Kawasan. Ginahan kog Kawasan ti. Ginahan Yeah, ko sa usa iyang pod kuan, bitaw as I've said si mama dili sad puwede dito kailangan ti Tamlakaw man layo ka no. giglutan ti mag-wheelchair magtuod ko ni mama mag-wheelchair layo kaayo igabutan Imong ni kabibawon maghalhal ti. ako. Ti, My God, imong kabibawon mo ba? Balang sa kama. balang sa tabi. Mapait mo na nga wala sa tikod. At least one is enough, once is Mm, enough nakaadto naman ko. ako ginahan kay kuan Nagsakay-sakay ka again. pag adto nimo nagsakay-sakay ka ato ilang say tawag natin reef? Reef ba'y tawag ana? Raft, Kanang murag katong raft. raft di ay mali di ay Oh, wrong nisakay spelling ko wrong. ti. Oo, Raft di ay di ba? sakay ko ti. Hmm. Sa atong bamboo raft nila. Mm. Kay bako Nya. tingnan ko nga nagpatungod mo atong falls. Di ba Oo, dadun man ka sa falls murag ug enjoyin mo ka. Pero murag ug pero makuha na another akong bayad baga na ti. pod. Another bayad na Murag pod. bay 5 pa man 'to sa una ti. Sa una ti kay bay 5 pa man 'to. Mo dawat ra mag bay 5. Bitaw, Karon ti kay karon mahal wala na na. siguro no. Gutom naman na na ako ante. Uy, ang bay 5 ti, uy, di na Ako ta ti kapalit anang ginahan ko tangtangon ng kuan ti optional ti ba kanang ilahang giingon nga unsa na? Assist? mga Optional ba? oo. Aside from that kana sang environmental, murag dapat i-part na lang gyud ta na sa entrance, dili kay Oo. maglain-lain pa gyud sila bayad sa environmental fee. Mao man ni nahitabo ti sa kuan, mo binay mga comment daghan man mga comment ngan istorya mga tourist bagikan sa gawas mo ilang feedback Mm. ba nga magbantay mo sa Cebu kay adto kay naanay daghang kay mga bayad. Murag di na sila ganahan ari di ba? Gi-compare biya tuti ang atong hotel diri og hotel sa gawas.
Labi na sa mahal Asia. daw. Barato ra koy sa Asia te nga mga hotel nga ri ato grabe. Mao Kato gini bitong siya. ingko nimo nga niadto kog Singapore nga ang hotel Mm. kay barato kay tanan napay free breakfast ti. Lagi ma-shock Barato ka, gyud ti. ma-shock daw Nga naay ka. free nga breakfast. Asa man ka mangitaan Mm. ng barato nga naay free breakfast? Nya nga ri sa ato te kay grabe na kaayo ana. Nagtan-aw ko kay ganahan lagi ta ako magkuan before the start sa class ba. Kay wa gyud ni sila kaligo. Dili ligo sa kuan ha. Kaligo sila kada adlaw. Ako Sila na kaligo. ligo. Kasi makaligo og swimming pool te. Mm. Nakaadto mi sa akong kainta, ako na dito i-send nimo ang video. Mm. Libre man 'to kanang wa pa mi kaari mo adto ta mig Soleya. Na may Soleya diri te sa Cordova. Soleya niya I'd suggest akong cousin kay kana ko nung Soleya Palm nga pool site, pool view kuno akong pilion. Mm. Tibaw ba kat ang bayad ti 4,000? One night ra na Kada ha, usa? nga with dili for the room good for 2. Nga din 4,000 ti nya without breakfast. Mahal kay Imagine ti. mo, mahala. Without Mahala breakfast ka pa. lagi. Yeah, without breakfast pa. No, bati Kaway kaayo. lami. Mana Ano inaano siya. man kamahal? Nindot kay serbisyo di ay. Ambot lang ano yung anak ka mahal diri sa ato ti sa Pilipinas gid ngayon natin no tanan tungod na ni sa atong tourism. Lagi. Chu. Isa man ang tourism nga ko ano sekretary atong Hmm. emailan. Murag kailan og katong nagkabayo ti. Unsa pa ti oy upo. Kanan jud ko anis Diba nagkabayo. patiran juga. Padayon ta ani, padayon ta. And another Kawasan Falls in Badian Island near Malapascua Island. Organised tours and Kato ti i-correction to nato ti ang Badian Falls ug ang Malapascua kay dili ni sila tupad. Confirm na gyud ti, confirm nga manananggal gyud ni siya. Confirm nga Uy, confirm. opposite na sila. Ang Malapascua kay north, ang Alang sa Badian kay south. kasayuran. Yeah, alang sa kasayuran sa atong viewers no. Di pa ko katong nice pud kuno Malapascua ti wala pa ko Adto na ko ti. Sa una ti Wala. pagbatanon. White Sands Batanon na ko kuno ti. ti, White Sands. Grabe ti. Ay, Napad yung nako, mga sige. kuan ito ti kanang bitong barko sa Hapon nga na kuan na sink. Malunod? Oh, naarpan na pa dito. Pwede ka Dili si kanang kuan. Titanic. Dili si Titanic te. Dili sa si Titanic. Pero na daghan dito ti nga barko niya. Magkuan ka, mag-snorkel ka, gamit ka ani pa. So naana ka snorkel. Makita ni mo Makita dito. dito. So, dili na ka mapaduol sa iho ana kay na naman Wala. ay grado im snorkel. Dili na ka mapaduol. Di na ako mapaduol. Sa una ti kay sa nindot akong mata, nakita ko. Pero karon kay magdana jud kog aning akong gitawag og prescription nga goggles kay makakita jud ko sa beauty, no? Ma-refresh beauty. Asa ka? 8 minutes lang ning video nga tong gitan-aw ti pero nga tuwa mong komentaryo sa oras. Falls. Pagkanindot. Next up, at 2, it's Cebu Island hopping. In a province that counts 168 islands, boarding a boat for a day of island hopping is one of the most popular things to do in Cebu. Kanang uban ba? Kanang uban ti mura man sa Palawan ti uy kabantay ka. Lagi? Murag I think ining game. Bisag wa ko kadto sa El Nido ba tan-awar mga kuan kay to mga view ti. El Nido ti. El Nido ba dito kadtuan oy. Usam da ito. Palawan ba ito? Sa Palawan. Di ko sure kung kuan. Asa man ka mo adto sa Palawan? El Nido ka or sa Coron? Coron. Kinakadto mo El Nido. Tan-aw o murag El Nido to tan-awa diha ti murag sa Palawan gito siya ti katong mga nindot kay tanan murag dito diri sa auto uy. Lagi feel na ko ti. Katong murag ni Dungaw before ana ti kanang before ana asa na before kana. Yeah. Mari na diri sa ato. Feel na ko kay iyaning gi-mess up ang mga videos din dili gyud ni siya tinuod. I don't know no kung tinuod ba gyud ni siya kay katusang Bohol nga Chocolate Hills ni iyam sang gi-appeal diri. Kay ngano Osmeña Peak biati sa akong natan-aw diri akong gi-google kay puro gid siya peak. Talinis gid siya walay ano. Cebu. Whether you stay on Cebu, Mactan, Malapascua, Batayan or any other island nearby,
sky. Asa naman nakanto na ka ng Bantayan, Malapascua. Imuha ba ng Bantayan? Bantayan Island, inyo ba na? Sa Na ito kong papa. Di Yes. ta kaadto no? Di ta kaadto na? Nakuan ra ba in taon akong papa na kuan na Uy, health nagkuan bi issues. ako kanang usingan ani nang stalk bi ako sa imong papa. Bago Yeah. lang siya nag-birthday? Bago lang siya nag-birthday? Oh, Or karaan ko nga post? mga No, 2 diba? months ago. Mm. Tan-aw ra ko ngano dito ni tan-aw ko eh. Ngano nang stalk di ay ko. Sige mo siya Yes, comment sa kaya. akong mga videos. Ay, sakto di ay. Kita ko, kung kinsa man ni siya. Uy, ako mo akong gi-open. Ko, hi, si Papa man din. Si Papa. Hi, Papa. Ako rin tarong sa Papa. Uy, ako ni ko Bantayan Island. Tipa na ko discount. Ngaytag buwan. Ngaytag buwan ti. Dami ka ayo. Again. Okay, dayon ta. There's always an island hopping day trip from where you are. Pescador Island is the main day trip destination from Malbol, while Dakit, Biliran and Kalangaman Islands are three great island hop. Ti kaniti, ginahan ko moadtoan niti. Mura mag naa sa Thailand. Ay, papi. Unsa to Kalanggaman? Ti ang Kalanggaman ti mura Dakit. di man na diri. Di man na diri sa Cebu ang Kalanggaman, oy. Umbitaw na di Kalanggaman Cebu. Wala, uy, sa Leyte man na, ti. Sulayo din nati. Wala ko kay bawon sa pag-adto Leyte. Pwede ka mag-pump boat gikan Cebu padung Leyte? Pwede Gusto ko siguro ba? kung nandako nga pump boat. Kay naadto ko Leyte sa Naval kanang Leyte, no? Oh. Naadto ko Nag-classic Naval ka? Leyte ti. Nagkuan ko ti. MV unsa to? MV dako nga barko nga nigikan mi kadlawon. Oh, gani nahibong ko nganong wala mo ko kadungog nga ngayon dito nay manghagad nimo dito nga sa Pagtuba or sa Lapu-Lapu nga ma'am. Island hopping ta ma'am sa Kalanggaman. Wa mo ko nakadungog uy. Kasagaran Olanggo man sa Olanggo. Niadto ko guan sa una ti ba? Niadto ko sa una Leyte. First time na ko ti, wajud ka tultul ti. Unya ti, na ako'y kadungan. Akong kadungan sad kay instructor sad siya ti. Susti, pagmata bito na ko ti. Kay gabi man manigikan niya. Buntag naman ka maabot. Sa Kadlaw. barko, you mean sa barko na to? Oo, sa barko. Pagmata na ko sa kuyog ti ba, wala na bitaw siya ti. Biyaan bitaw ko ti. Pero wala naman kay nawa. Wala naman kay nawa sa imong butang. Wala noon. Gibiyaan ko pati na ko nga duka kay wabi ko yung hibawan sa Leyte ti. Kasi di sa to siya ganahan og kanang kuan. Di siya ganahan ti nga duha na mo ang masaag. Gusto niya siya ra usam. Gustong gibiyaan. Yun ako kita niya ever since. Ever since yun ako kita niya. First time pud kuno niya ngadto? Ever since wala na ako kita niya since after na larga na ko wala na ako kita niya. Niya to mig Naval kay nag-review. Iya akong gibiyaan. I-check ito siya. Sige. Sa to imong ingon murag Thailand? Murag Thailand kani ginahan ko ani siya Thailand. Kato ka Thailand, wa ko kato Thailand pati. Nga kadto ko sa ko anti Vietnam. Kilid sa Thailand. Kilid sa Thailand. Binaw na to kag Thailand dito ka sa Phuket. Phuket, Thailand. Okay. Mga to niya tanay magtibok. Hopping destinations from Malapascua Island. If discovering soft sand beaches lapped by turquoise water is your idea of a successful holiday, kanino namdum ko te sa kuan kanite ba kani nga picture ba? Birthday ni Edna. Asa man to eh? Birthday ni Edna te. Kinamdum ka natin. Mato ba kas birthday ni Edna sa una te? Ma'am Elizon nga anak? Wala ko. Ngano man te diha mo? Gi-invite man mi ni Edna sa iyang birthday. Kunya dire mi na ay atong video ha oy. Na video din nga. Turquoise water is your idea. Dito mi ni Edna. Asa naman to? Nawagtang magkalit indutas. Ti kaniti lain sa ni sa ti oy. Grabe ti. Mo ingon nimo murag sa Palawan man ati oy. Kita ko ginaniti sa Hawaii kung kita ginaniti. Ay napaglayo-layo ti padung biya kag Palawan. Kita ra ka ana ngadto. Pag video niya kun ato te niya ato i-compare di ba? Didto ginati kuha gyud kay na didto. Lagi nindutan no? Kana mga inaanak. Gusto siya, kung kita ito sa nila, kung kay Luby. And finally, at number 1, diving snorkeling in Cebu. Scuba diving and snorkeling are two prime activities in the Cebu province.
Most of the islands that come to this area are surrounded by crystal clear warm waters which house an impressive marine life, including large seas such as manta rays, whale sharks and the rare thresher shark. Dive Dako na kay itong bang iho tiyo eh. Bitaw ti oy, unsa man tong atong nakitaan sa kuante sa Uslob? Kuan man to Ang ti, mga kanang whale. ending. Ay grabe to sa ti, makahadlok mo sa to ti eh. Titi, ang ako sang comment ana ti ba? Ngano na ay special price ang tourist? O Like kanang mahal dili ang na tourist. yeah, ngadto sa Uslob wa di ka kabantay adto nga kita na libre biyata kay ang mayor biyate. Ang asawa ni mayor Sa ako net, ang asawang mayor. mag-asset. Di libre ta na litsunan Kumusta na pagani. to si Mayor Oo. kuan nakalimot na mo kus pangalan niya ti eh. Nabalik ra ba to siya? Kuan siya ti, mo'y akong na mo'y akong na wonder ti. Hasta ang dili taga Uslob ti, mahal og bayad. Lahi-lahi rate. Mo'y Sa ako ubang nabatik. nasod ti, napoy nga Ana nana ti din ang na. locals kay barato ang locals niya, mahal ang kuan, mahal ang mga visitors. Sa Canada pod ti, education man ilahang kuan dirti ilahang education ilahang Flagship. Ilang murag kanang flagship. kuan mo flagship. So mahal ang tourist ay kana mga foreign students kaysa kuan kami nga taga diri. Ay, oh. Of course, murag understandable man gyud na. 'Di ba same sa CNU, 'di ba, dire sa ato Mm, din man gyud kano. 'Di ba mahal man yes. atong foreign student times Katong times sa pila una ang ilang ti, daghan man kog mga foreign students adto ti. mao gani. Nakoy Subong nakoy na nga times puti, times ang ilang tuition. Naiitom, na na kay itom, na itom, putik. na Pero kasagaran Indian. na to kasagaran na to itom ti no. Daghan og itom ang Mm. CNU. Nya, Karon ti kay mao wala na ni kay siya ti. na pa. Pero hinuon na kasi ako na lang sabton nga lain-lain gyud ang rate. Ano na lang, Sige. aron dili na ta malibog. Ay, ano din ako magpa-stress. Uy, di na ako magpaka-stress. Di na lang ko moadto. Uy, ana lang ko skilled na lang sa Uslob. Dili na lang ko dili ako. Kay di ba abot ko dito Orient ka, Hmm. Bayad, ana man di ba Oo, sa area. ano na lang kagud. Kilid na lang dili. More than nas ko tanding. Okay, fine. Okay. Selfie dayon naman na. Diri na ko bin Nato sa Oslo ba? Diba? May daghang kuan. Ay naku. Di mo sa kumukuan ti mo langoy, di ba manglangoy sila ni kuyog ni Butanding kalaki lang Ya dako itong baba ti uy. Paring pitag bangka. Kita biya bangka. Yung sungugon bit ka sa una kay ana biya na kung kuan. Imo biya akong gipicturan, nindot biya kita akong picture. Di ba? Nagkaukaw sa adto, di ba? Buhi pa Murag si troll. Dr. Dumabo. Dr. Dumabok, Dumabok. Rosalina Dumabok. Dumabok. Magkita ko na Oo, duman ni Ma'am Rosalina Dumabok. O sige, padayon tani. Ay, asa? And Kansan Tik in the Olango Channel have gained an international reputation, and many dive centres in Cebu and nearby islands run daily diving excursions. And there you have the top 10 best things to do in Cebu. Did you like? Okay. So, yes, mao na to ato ang top 10 nga mga buhaton dinhi sa Cebu. So, based sa kaning ato nakita nga video, ako yung una no mo criticize ta ani nga video mo, reaction sa video. Feel nako dili tanan nga videos ang gipakita sa video nga sa Cebu. Ang uban kay outside neighboring mga islands o ang uban kay naa gani sa Palawan. Ay mo na akong pagtuo as kanang lagan nga taga Cebu gyud niya. Kuan marag na mess up ang mga areas para na ko niya. Pero majority sa video kay kuan gyud siya ti kanang nindot gyud siya nga guide para sa mga newbies nga moadto sa Cebu. Ikaw ti unsa may muhang Ang tan-aw? komentaryo, yeah, true no katong sa Palawan ma-confirm na nimo ti inig ato nimo Palawan niya kung tinuod ba tong iyang mga shots. Okay, ang ako mag-comment pod ani nga video, if you are dapat kung traveler ka or tourist ka, dapat tan-awon nimo daan kung asa ka dapita ganahan. Like for example, like for me, di man ko ganan anong snorkeling. So mangita lang kaglain tingaling nga kani siya nga video particularly para ni sa mga tao nga hilig og mga kuan no. Kasagaran mga Magat-agat. foreigners tino ganahan kay sila snorkel tino. Moy akong matikdan ang mga foreigners. Kay Ako wa dili man ko sila ha. mao lagi. So kato siya iyang gikuha kay base gito sa iyang gusto pod sa iyang ganahan. No, sa Iyang base gito mga kung tamo man gani ginahatuan, na si no? trip
Extreme. Yeah, agree ko Mm. nimo te nga katong uban niya. Murag malipong ko sa iyang video, ay grabe kita mo Kaya siya kritika mo no. nananggal te. Malipong, oo gani te, malipong ko kay buwag-buwag. Nya another thing, kung sa kanang mga mountainous no, katong mga hills. Kay murag Mm, di kay ko mo kuan adto mo agree nga sa Cebu baka to sa tong Mania Bohol, Peak no? baka mura man to mga Mm, chocolate hills nga bagong nanubo unsa ba? maong gyud. Mao sad akong Mo na siya nakita te, murag feel na ko nga dili gid to siya sa Cebu, ang mao uban. lagi pero hinuon pasalamat lang gihapon ta no ni Trip Extreme kay ni kuan gid Mm, siya adton. Effort gid siya sa if pagkuha ng effort gyud hinuan siya niya. bisan slang kayo iyang kuan te, iyang Magellan, pinulungan. Magellan, Magellan si ato sa kinsa pa to Kalangaman, Kalanggaman. So mga ato sa napasalamat ra gyapon siya Badian. ta. Oh, nasa Oo, mga kung taon areas kini siya. dito nga may mga areas te nga wa siya kibalo kung duol ba itong ningon siya nga ang Badian silingan ras Malapaskwa. Unya ang ako sa ma-suggest aning mga anang mga vloggers dapat i-appeal gyud ta nila ang mga entrance fee no? Aron kay baw sad ta. Oh, pero ang nakabati man gud te kung i-apil nimo ang entrance fee kay basin niya ma-discourage ang mga tourist pero mas helpful na kay ngano Nga para mag-andam kag dag kwarta te. mao gani, mao na siya ti, mao na kasagaran bitaw kanang mutan adto kog lahi mga lugar-lugar diri sa Cebu ba. Ako na i-search sa Facebook kay nabi uban ng mga vloggers ti nga ila gyud nang i-appeal same Mm, sad sa mga menu sa restaurant, i-appeal gyud nila ang menu kay mm, para kay bawat sa price. Pero ang mm. naka-disadvantage lang if magbutang siya og mga entrance fee kay basig dugay na kay basig Mausab. 1990s pa ni 1990s pa ni iyang video ti. Dapat ano 1990s. Ay nako. Og dinhi natapos ang atong Kisaw TV live. Atong gipasalamatan ang mga nananaaw nato bisan asa sa tibuok kalibutan ni Cebu Uptowner, ni Gangster in Paradise. Kisa pa kitong nanaaw to si um sila si isa pa na to permanente si Ma'am Kuan ko anak ko wala na si Ma'am Aida, panagsa kung naman lang na English si Ma'am Aida, teacher. si Dr. Ong O kay dili niya, naman sad. oh, muhay na lang Diba? minlem Dr. Ibang batch Ong. gyud eh. Uh, Ay, og okay. So, ako si Domino Puson live dinhi sa Ontario, Canada. ako si Hazel Lastimosa, maayong buntag, hapon o gabi, bisan asa ka man karon sa tibuok kalibutan. Mabuhi ka, Pilipino. Pilipino. Dili natapos ang lain na pod nga edisyon sa atong Kisaw TV. Ako si Domino Puson. Ako si Emiliano Ian Suson II, Sir I, sa Florida. Ag ako si Hazel Lastimosa, maayong buntag, hapon o gabi, bisan asa ka man karon sa tibuok kalibutan. Mabuhi ka,